Sige na, sige, istorya pa. Ako kayo nang gitambalan. Karon nabot ako lukok noon. Uy. Taro nga lagi. Taro. Pero la, tagtiki. Noon sa din nasiwa ko la. Gikagig na ni sa kuan. Giingnan, sige man mga katiktik nga. Panyok. Sikin Joy, ug naamo ihatag kawako, dili na po Sikin Joy, kay gikagig na ni siya. Nagdulaan. Punot, dulaan bitaw ng bisan pagdulaan nga kay karon isa ka ko na apa pangit. Wala diri lo. Mo balhin ra man diha mo kaon na pag Sikin Joy di ning na siya magpalit na pod. Undang sa uwak ayaw sa sig. Ana ba na? Ay sa gid sig Chicken Joy kay grabe na gid imong kuan. Balik pagkuha din unsa pa ilaw di ba? Ko anong pod magpaliya? Di mo mangita kay ako pa inyo pagbaktason nga gihangak ko. Tsaka pinatalaya. Ipusok. Dahon ba dahon kay pait man? Has apdos. Hapdos, kaya dili magpatambal o hapdos kita pila naman kita hapdos. Tanang boxing, may sakit. Di ko boxing bala di ko aswila. Ikaw ang una, Ikaw na. kung unaha, dito maestra. Abto ko si Iwa ko ang unaha. Dili koy. Ako ito po. Dago. Asa katago, Sa po. hindi kaaning pantaluna. Tagman. Isa may nanhatag ani niya. Nga, nag-isi na yung sanina la. Dili man naigo ka La, tikit. nag-isi na yung sanina. Di. Bisita, Atong pantalon mo na ako maigo. nga pulo. Diri Dagan kayo mo. Ang tawa ko man musunod sakit. gatag ang gana ko. Mga skinny nga pantalon na dagan. Dagan kamay ka na sige lag fried chicken. Nga naman kitaywa ko ng fried chicken. Di magkog, kita mo na og magkaon siya fried chicken na ay gani puti dito sa ilaw nga murag hilaw-hilaw bitaw nga mapagod. Ihatag na raw sa ako Maara kog hilaw nga pagkatao. Di nagkaon mo ka dira, nagkaon ko. Ito, gihatag ni magkatong hilaw. Naman to ilaw-ilaw nagkaon gay ko to. Hilaw-hilaw ba puti? Lalo, Dito iulit. la, dali ra lagi mag-isi yung sanina la no. Itambal, dali ko ba kisi kay maana man kay kuan baliman, di aman diri ang kuan. Bidaan naman ni dugay. Dugay na nakisi. Inaya jud na pagbutang kay mabuak imbis kay wa na ilain. Kung mabuak la, Umpo ko ng ak ng ulo. Na. Danlog ra ba na? muna ni resulta sa fried chicken. Di ba na ang magpagipapalit at nga kuan? 1/4. Lahatag jis O, lami kay. nagpila daw ko na ang media. Media Wala lang. sinsilyo si Mamila ba? Nangula man siya. Jis lang. Kuya ray bayad ato. Kuha na ko ni. Yan. Ay, ay. Wala ka mo, te. Noon sa nilan. Yung aguntan ko nagunilan. Lakit. Ito, ito. Tapos sa akin din. Dalawang sa akin. Gaila. Nagaan na ito na ako. Nagli makikilo na utang ko dito sa ila. Oo, sako. Jesus! Ang kuan, ang mais 40. Nya, ang kilo. Nya, ang humay na ay 37 na ay 38. Humay na lang nako eh. Mais.
ako lang, hindi ko guys. Gambo, nga naman dahil magpalit kong mais ka sa ako. Unya maglong ako, di mo kaon na patay. Pagka mo kaon ka, unya kuan chicken joy. Sa lagi daw. 20. Hindi sa siya mo chicken joy lang kay oh, grabe nang kuan mga Agid samad-samad. 20, Mari. Agid 19. Wala panawagan sa mga katiktik lang di sa maghatag og fried chicken. Ay mga katiktik, ug naay maghatag kang wako dili sad ingnon nga. Palit og fried chicken kay tumanong di ni sa kada kaon fried chicken. Kada kaon fried chicken. Kana na pong ipalit og tambal sa kagid. Tungod sa fried chicken unsa siya la? Kwarta. Fried chicken gid ko ana. Kwarta lang. Kagid na kay magkadaot man sige kaon fried chicken. Og isda po di po mapalit o di po mo kaon og kanang binaksiw, tinula dili sabaw ra isa kanang pinirito hinon isa pero ma-maintain niya kay musulong man akong ulo kay kahasog mantika. Dito ilawom Wa kamuti ug mais. mukaon pa kag manok wak fried chicken. Ako, pagayo ni. Hala. Hindi kaayo na pula. Mundo na kayo. Mabalik naman sad. Dagan na pala ako. Ayan na po. Pasaya na pud imo. Pasayan. Hindi ko. Doubt mo na. Baka nilakan. Kinsa gusto nag-ingon ako nga naa na daw ang baka kasi yung gapon. Mga dami yan, bakit kung ka? Ha? Sungganit daw na yung baka. Amo tungkol sa kita na ida tungoy bukad-bukad siguro. Okay na. Kay wa di man mapuno. Mura siguro nagbula. Iyos bukad, iyos bukad. Ang lagyan na siya mag-vlog la karang mukbang gud la. Bang ko. Mukbang bitaw og balot. Dili ko balot. Kanang balot ka na anay sungo. Kaya aron matuhog ng dila. Kanang kay og iyang balot niya putos sa puti. Na. Karne yung mga kuan lang. Oo, pala yan. Da, Yan daon. kanang pinahumok yun. Magumba og lima dagkoon paghiwa. Diba? Kanang sa tiyan ba? Bumilay mo. Kit. Panisikit ka na siya siguro kay. Hindi ako magkakakdisyon ko pala yalaw di. Aw. Namakaw na ko lang. Nya, mong sabag daog mo kaon ka. Tuyok na to na eh. Sesod anla. Behon, tinapa. Ay, ikaw magbayad ko nila. Kasi pa rin man ba? Ano ka na ang bayan? Dali na. Yan na. Kay, Supo ko, kita ko yan. sama mo gikabutan. Ha? Kung paan nga balik 50 pesos. Sala. Murag naong sa timos. Ikaw mga ne. Ikaw mga ne. Ikaw mga ne. Ang pagkagilo na mahasol sa. Yung pa'y kagin. Huwag ko hindi masakpan. Ay, siguro ning kagiran kanan.
Hinuon ko, hinuon ni tanan, hinuon ron. Iba panitan ko hinuon ni. Tuh. Tuh.